itatak mo na! Ada kasama maayong adlaw kanatong tanan. Welcome sa ato ang DXDC Brand New Radio nga atong ipanghatag baga kasama karong adlaw dinhi sa 2nd District ning atong syudad sa Davao. Mga kasama doon natay suki nga tigpaminaw nga naabtan nato karong buntaga nga naminaw siya radyo pero sa akong tan-aw sa iyang radyo karaan na baga kasama kaayo. Si Nanay, Nay, may buntag. Liko ko diri na ibend. May buntag nay. Porting nindota sa kabuntago nay. Oy, taob kayong dagat no? Oh, taog kayo ang dagat ay. Naku kayo, abot nila. Abot diri. Orgida sis, di basta-basta nay. Nay, kinang naabtan ka na ko nga naminaw atong istasyon at DXDC Arimen Davao. Pero imong radyo karaan na kayo. Pero giganahan kay po kag paminaw at DXDC nay. Oh, ginahan lang yapon, umay lain. Oh, ano mangutana ko, nganong ganahan ka sa istasyon sa DXDC Arimen Davao? Nganong paborito man yun nimo? Ganahan mo ko ani sir kay tanang mga drama naman diri akong paminawon. Adi ay? Pagabi og buntag maminaw jud Nganong ko. unsa man yun naa sa drama? Nganong imo man yung hilig man yun kay nimo? Hilig na ko sa drama kay Malingaw ka? malingaw ko sa drama ug wa ko'y trabaho. Oo. Paminaw ko drama. Okay, nanay, tungod kay certified listener ka sa DXDC Arimen Davao, kining imong radyo karon among ilisan. Pero tabi na kisa ganito pangalan to. Juliana, Juliana Inciso. Inciso. Di basta-basta. Si Nanay Juliana pila edad? 87. 87. Pakdan ako na ron ha. Kaya nakalimot man ka sa imong edad. Si Nanay si Mrs. Inciso atong naabtag baga kasama. O sa barangayan ni Nay? Waco Beach. Quaco Beach. Sige Nanay. Okay, si Mrs. Inciso baga kasama 87 years old. Tigpaminawan og DXDC Arimen Davao. Pero mga kasama iyang radyo haska na yung karaana. Gibaatan na baga kasama plastiko. Di basta-basta veterano na kayo. Bawi na kayo baga kasama sa kapital ni. Ginansyado na kis Nanay. Nay, tungod ana nay, atong ilisa nagbago nay. Taray! Yay! Naapag yung logos DXDC Nanay. Gunito nay. Si Nanay Juliana baga kasama gigunita ng radyo pero kanito lang nay. Ato patingugon kung DXDC ba yun. Sinabi? Tingog man yun. Di basta-basta. DXDC Nanay. Solar pa yun Nanay. Pwede pang electric, pwede pang battery. Sige Nanay. O siya'y masulti ni Nanay Juliana. Daghan salamat sa DXDC. Di basta-basta. Salamat kayo mo Nay ha. Okay. Nagkakasama brand new nga radio na dawat ni Nanay Juliana Inciso diri sa Maya Quaco ning atong syudad sa Davao. Radyo man dodong Rin Lubosbog Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen!